Handumanan sa kaawit. Ano pa na siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Butuan City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Randy. I love you, Risa. Oh, Randy. Manit tinuutis. Ay kagusto ko nimo. May chance ba ko? Pwede ba, Ran? Hatagan una ko ligayon sa pagkuna-una. Mo ba? Huwag kasugto na yung Risa? Ulagi ba eh? Ambot. Di man tayo siya masugutan ko. Awing mo na, anak ng babae ba? Pagay-gahi, aram na. Ayaw na gud pagkawas paglaom. Basin pa day, sa kadugayan ni mong pagpanguyab niya, iyara kang sugton. Mayon ta bay. Kung bati lang gud kay matod pa bitaw nila bay. Walang matigas na tinapay sa mainit na kape. Mao na. Musugot talaga na nimo. Kumusta na to kung gaingon ni Maurice? Kuan, Ran. Dugay-dugay naman ko ng uyab ni mo. Wapag ka maluoy ako. Kuan, Ran. Kuan, nasugton ti ka. Dili ka ako ni mo binuangan. Dili na may tabo, Riz. Kung mo na kong sugton, isada ko ni mo. Magbalipayon ka ba na ako? Basta ha? Ulagi. Unya, saman na. Uyab na ta, ha? Sige na lang, uy. Oran, ako na kang gisugot. Salamat, Riz. Kinaluoy ka na ako. Basta pa ako. Ayaw yung kong binuangan. Ulagi, promise. Tingnan tabi taw ka nga sugton ra Risa. Abi na mo, babe. Lipay kiko. Ngayon akong gisugot. Unya, pitagay da. Kinanglan ko washing ron. Sa tutunlan bay kay abog kay ganina. Ayay. Padungo-dungo kay. Saman, libihan kag inom? Ay, pagigadahan ako nimo bay, Randy. Kay dali ka makasabot. Ang ako ba nga maglipay-lipay ta kay may uyab naman ka. Tagay nang tagamay ko. Oh, wala problema. Palitan kag tuba. Sa pagtuon mo na ako bay. Buyog kay pa imno na magtuba. Sige, sige. Paimnol ti kag hata-hata. Unsa man ko? Tambay kay mo inom mo ng hata-hata. Someday mo imnon di. An ba kanang puwang ka. Puwang ka payo. Mayo do kay kusog mamakid. Ha? Magminyo? Mo na, Riz. Taon-taon naman kita nagkauyab. Gusto ko nga magminyo na ta. Ngano, kaya na dai ko nimong buhion. Kaya kayo. May pinanintirbe akong trabaho. Oh, sige, kung mo imong gusto. Pagatubang sa kumahal ginikanan. Oh, ako pagsupak ka ng minyo ba? Ako, sinabot mo, pag-minyo mo. Oh, bitaw, maog Salamat yun. ninyo, nang, Noy. Oh, Marisa, hugot na gina ang imong bakos, kiminyo na yung grande. Oh, pa. Oh, hala, pag-minyo mo. Sa katapusan, asawa na gid ka na ako eh. Ikaw ha, sigurista kaayo ka. Nga naman, Ang iba man kong kiminiyuan. naniguro ko eh. Mailog niya kasauban. Lagi. Dali na. Asa man tao? Ato na sugdan ko pati, aron makaliwat din ta. Ay, kapi na biyan ni kinusian. I love you, Ray. I love you too, dong. Ha? Unsa man trabaho? Nga nang hinunta ko nimo dong nga manarbaho ko. Dili naman tingli kinang trabaho ko, Ray. Kay, makapalitan ta kung siya gusto niyong paliton. Gila ay magkukusikip undo din sa ato dong, uy. Wa ko'y buhaton. Basta di ko gusto trabaho ka. Pabili lang ka rin, Spy. Mo nang gusto man narbaho ang imong asawa kay wa gud may anak gud. Pero mo tingin hinungdan ba eh. Kay, wa man ko siya kalingawan. Ako ba nimo? Paspasiw mayo aron maka-anak na mo. Ay, salamat din taon na. Di ka pa uli ko. Kapuyan ikong trabaho isip lineman eh. Pero sige lang, importante nga may trabaho ko. Oh, uy. Ano sarado mo niya mong kipuyan? Ay, mali ko usawa. Day, dari sa. Ay, magkaoy. Ay, wa man dihay imong asawa dong. Nilakaw man to. Ha? Paglakaw nimo, taon-taon nilakaw pud to. Unsa? Ha? Nanarbaho ka?
Oh, Di ba naman ka? Ngayon nagpapatrabaho? o sabi gusto nimo nga magmukmuk ko dinis ato tibuok adlaw? Barag masuko ka na ako, basta manarbaho ko. Ha? Unsay kada semana ka muli? Kada semana ra ko mapauli dinis sa ato. Nga naman. Gasto kaayo kung kada adlaw ko mapauli. Unya asa man ka, mister? Ato ra ko sa ako mga amiga mo puyo. Ha? Kalaay ba kinabuhi ay? Muli ko nis bahay nga. Wala din akong asawa. Mo inom na lang ko Para makatugo. Unya day. Kumusta mo papatrabaho? Okay raman dong, nalingaw raman ko. Naon sa day? Miso ka kamugukalit? Lahat ang ginawaan dong Ha? Basig mabdos ka day. Basin, kay wala ba ako tungha irong buwan na? Oh, ano ba kasi siguro ta? Magpalitag pregnancy test. Ha? Positive ka day? O dong, Oh, kuno. Happy tadi ko mahimong amahan. mao gyud. Day, mas may tilimuon na kasi mong trabaho. Aron, imamati man imo lawas. Sige dong, nangig ko sa akong boss. Nga dili na ko matrabaho. Aron maati man ako ning akong gisakak. Salamat eh. Kay gusto nang magkakita sa ako ni Wat. Oh. Bibi, kiss ko ilog, kiss ko ilog. Nakalingaw yan na. Magbuwa si ang junior. Kasi maliit kasi matrabaho ha. Lami amang dili trabaho day. Lami kay sig hagwas bata. Na, wate palit og gatas kung maunang kalaki ha. Ito ato. JR, morok na si Papa ha. Ikatawa ba ya? Balik ko nakasabot. Sige na, basi maliit kasi mong trabaho. Sige, hatun ko day. Si JR ha? Bantayan daw na. Ha? Kada kinsina sa kamo uli din sa ato? O day, kay nami dili ang trabaho. Api kini mo kayo kung maguli-uli ko kadadlaw. Mausad lagi. Sige lang. Unsaon, trabaho man na. Pagamping taon din ni day ha. Si JR in taon. Ay pasagdi. Ay, salamat din taon. Magkaulit ko sa amo. Imingon ko sa akong anak. Ano man din si Risa o mo anak? Hain mo kasi sila pa yun. Oh. Ay. Anong na may mga gamit si Risa din? Ugang nga mo anak. Pati ko sa ugangan di. Basig tuwas na dito. Wa man mo anhi si Risa din he. Unsa? Di man ko na mag-aniaan ang imong asawa ko din he. Kung mao, hain man ka pa yung si Risa ugang nga mo anak. Pangutana sa inyong silingan, basig na hibaw sila. Eh, may kuyog man tong lalaki si Risa. Nang mahimo ba? Ayaw ko binuang eh. Ay nga nung binuangan man tika, sabi makuha na ako nimo kung binuangan tika. Nang... Akong nakita ng imong asawa, kauban sa imong anak nga may kuyog nga laing lalaki. Unsa? Nga sa ato pa, gibihaan ko sa kong asawa. Dili! Mara ko mabuang ito yung na sa kong nasairan. Nga may biya ako asawa, kauban sa kong anak. Kaya ni kuyog na yung lalaki. Hangtod karoy kayo na ako may baho, kunahan sila. Kanin mo rin isa, kunahan ka man karoon. Balik itaon mo na ko. Kay gimingon kay kunin mo. Ilabit ko na JR. Dinhin lang ko to ba? Dagang salamat sa pagtagadi akong tambo. More power sa RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Randy nga taga Butuan City. Ang mga kaagi gibatan og duwa sa radyo ni Ricky Pozuelo garing og ubos sa direksyon ni Priscilla Arganas. Kamusap mga higala mga sukinti paminaw kinasingkasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon handimanan sa Sakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handimanan Official Facebook page. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon, dinhi akong tulumanon, kining akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Ubra ug Atty. Elin Bathan. Ingon man sa mga artista nga may maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Ako si Junjun. 20 anyos, minyo ug may anak, taga Calatrava Negros Occidental. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa kagubot sa kaminyoon nga akong gisudlan. Aron iyo hisabtan,
Sugdon ko sa dihang uyab pamisa akong asawa. Ingon nini ang mga panghitabo. Bay, kumusta naman mo sa Maricon, bay? Ha? Saba mo eh. Oo. Kamuro ba nakaingon ha nga nagkauyab mi sa Maricon? Unsa? Nagkauyab mi. Tungod ra ninyong sungog-sungog ninyo. Kauyab na kog ahat. Diyabang ni noon ni Ron. Nga nung kami may imong pasolon, nga ikaw may nanguyab niya? Kamo may nagtupo-tupo. Kanya kay lagi natandog pa sa akong karbo. Abi pala di ko laki. Mao nga nagpakalalaki ko. Ako na lang gipanguyaban. Kay sige mamugingon ni Maricon nga nang regards ko niya bisag wa. Nya kay mauwa man ko nga sukmata ni Maricon. Nga nang regards pakuno ko niya. Na, naunsa na minahon ka, oy. Inay, magpasalamat ka na mo nga nakauyab ka sa among tabang. Murag kamay paminaw imong gibasol nga nakauyab ka. Ang di man ta ko manguyab ni Maricon. Oh, Kapanguyab lang ni ko kahat. Uy, Timpa. oh, Danuwag si Maricon. ha? Aso lagi na magsigig check up nato eh. Hinumoy. Hello, Kon. Hello, asa ka? Di ako silang dino. Nga naman. Nahagid ka sa ilang dino? Sige ko no, magkikistorya ko ni Abi. Bay, si Maricon oh. Ha? Oh, Diot. Hello, Daikon. Ay, salamat. Kay kamo gid ay ang nagkuyog ni Junjun din. Oh, nagsusi ra day kag nagsulti bas tinuod si Bay John John. Ibalik niya ang cellphone, please. Diot. Oh, bye. Sige. Gi-check up ka di. Sama dia. Hello, Kon. Nalipay ko. Kay nagsulti ka gid ay sa tinuod. Mahal gid ay ko nimo. Ali ako sa bahay, be. Kay may importante ron ta pa nagsultihan. Ha? Unsa ba ito pa nagsultihan, Kon? Kuan ba? Kanang kanusa pa man ka mga tubang sa ako mga ginikanan. Ha? Mga tubang na uy. Kay nauwaw na kaay ko sa ako mga ginikanan ug mga kaliwat nga nag-uyab na ta apan wa gid ko nimo og hagdag pa kasal. Ha? Kasal? Magpakasal na ta June. Haba? Kon, ay, di para ba ko andam, Kon? Wapang ko tinigom para sa tong kasal. Aw, okay na ko. Ugway na kong hikay, uy. Okay na gani ko. Bisag sa mayor lang tapakasal. Dili lang sa simbahan. Unsa? Sige na. Pakasal ta sa mayor. June, ha? Ha? And now I pronounce you husband and wife. You may now kiss the bride. June, kiss ko nung, uy. Siya pa, mauwaw gina siya. Hey! Minyo na yun ang akong amigo. June, may surprise ko nimo. Ha? Unsa man na? Mabdos na ko! Ha? Mabdos na ka? Oh, ano marag, nag-goal ka man nga, namabdo sa Maricon. Wala. Mahigot na kumayo ning Maricon. Oh? Usagi kas nakaingon inihabay din no? Oo. Bay, paminaw, ay ka pala ka, bay. Kung dili ka gyud mahigugman ni Maricon, no? Sud sa inyong kaminyoon, antusa lang ang 7 ka tuig. Ha? Unsay 7 ka tuig? Abi nimo, mo expire naman ang kasal sa mayor human sa 7 ka tuig. Unsa? Nadaragi ko sa sungog-sungog kung anong nakasal ko sa akong asawa karon. O natintalasab ko sa akong asawa nga mo'y nanghagad na ako nga magpakasal na may kay nauwaw na ko na siya nga wa ko mohagad og kasal niya. Mabdo siya o nagkaanak mi. Apan wagi ko makatong sa paghigugma niya. Mao nga natintalgi ko sa laing babae. O niya? Ay, pagkahanggaw, baya ni mo, Junjun. Nagpakasal kang Maricon. O niya karon, lain na sa nang gikapuyo ni mo. Ibaw gina siya nga wagi ko may gugma ng Maricon. Uy, amaw. Nganong imo man ang gipakaslan, be? Sungog-sungog rin lagi to sa kong mga amigo ma. O natintal ra ko. Uy, Junjun. Dili ka bata way buot nga madiktahan og tao sa pagpakasalan ng imong asawa, uy. Yabag ka man ka, ha? Imo nang kagustuhan. Ma. Unya, unsaon man na nimo ron? Nga nahibaw naman di si Maricon nga may lain ka ng kapuyo. Nasuko naman niyang mga kaliwat. Dili ka naman gani inoon paduolon sa inyong anak ni Maricon. Nang hulga ang kaliwat ni Maricon nga kulatahon kanila kung magpakita ka pa dito.
Ma, Oh, ayaw lang sa ugato sa ilang Maricon Jun, uy. Kay dili sa ko gusto nga may daotang mahitabo nimo. ani. Basin unsaon kaon niya sa iyang mga kaliwat. Pero ang among anak, di na ako makakita sa akong anak. Ayaw ka balaka na imong anak, uy. Kay ingon pabitaw sa akong mama. Nakana ko nung anak, mangita gid ko na og amahan. Ha? Mangita ra ng imong anak puhon nimo Jun. May umaabot na bitaw tang anak Jun. Dili ka na unya mingawon sa anak ninyong Maricon. Ani. Yo, Hmm. tinuod na nga ang kasal sa mayor mo expire og pag-abot sa 7 ka tuig. Uy, kisa may nag-ingon ni mo ana ba? Akong amigo. Uy, dili ay. Uy, expiration ng kasal. Ang mayor man o sa simbahan. Mao ba dit, yo? Anong nangutana makanako na, John? Tungod din akong sitwasyon, tiyo. Kasal mi ni Maricon sa mayor. Unya ka may lain man ko nga kuan kaipon karon. Mauna na ron. Masulti ka lang ni mo, no, John? Nga way expiration ang kasal yun ni Maricon. Gawas ko pa-anol mo. Ha? O na, annulment. Mo lang na ang magkapagawas to niyo sa kabinyo yun ni Maricon. Kana kung may kagasto ka ng annulment. Mga pila man kay gastoan ang annulment, yo? Mga naagi na sa 300,000. Ha? 300,000? Dako ako di ay. Nahinaya kagi ko pakasal atong akong asawa. Og sa kabatan-on pasad nako, mao nga karon nga nakakita nako og laing babae nga nahigugmag ko. Natawag lahi noon siya nga akong kabit. Ang ako mga pangutana mo kini mosunod. Unang pangutana. Sa mayor lang kami nagpakasal sa akong asawa. Tinuod ba nga ang gisulti sa akong amigo nga mo-expire og inikabot sa 7 ka tuig ang kasal sa mayor? Ikadang pangutana. Mapreso ba ko ini nga nangabit man ko? O mabdos ra ba nga akong kapuyo karon? Kung nag-ipon mi? Unsa may akong kaso? Ikatulong pangutana. Kung manganak ning akong kabit, unsa may apelyido nga dadon sa mga anak? Ako ba? O sa akong kalibin? Ikaapat na pangutana. Nasuko ang kaliwat sa akong asawa nga nangabit ko. Di na ko nila paduawon sa among anak sa akong asawa. Magkatarunganon ba sila? Kaya ila man kuno kung kulatahon kung muduaw ko sa akong anak. Kung ilagi kong kulatahon, makakiha ba ko nila? Ikalima og katapusan. Gusto na lang ko nga magpaanol sa among kasal sa akong asawa. Mga pila masig gasto ana. Tinuod ba nga 300,000 ang gasto kung magpaanol? Palihog, tabangi o tambagi ko. Kini ang akong suliran. Junjun. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan o kauban ng ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana o problema na may punto medikal, legal, personal, emotional, behavioral, psychological, mga problema sa mga ginadiling droga o kita, nga wagtangan nagpag-asa, depresta, please lang, ayaw gyud taon mo huna-huna og mga bati og mga dautan. Ang kaning ato ang mga ang mong atong mga problema ug ato lang ning isuwat, natay kapahungawan, natay kapangayuan og tambag. Ayaw gyud. Mao ginay ti mahilhan nga naay pag-asa. Mouna ang rason nga naa ako si Attorney Elaine o si Dr. Obra nga muhatag og tambag ninyo. Kay amo ang gusto nga matabangan mo, maabagan mo, magiyahan mo anang inyong mga giagian karon og bisan man lang sa ingon ani nga pamaagi, magaan-gaan ang inyong pamati ug maka-realize mo nga lumalabay ra gyud ni tanan, no? So ipadala inyong suwat diri namo itahungaw na isuwat kog papel ballpen or abli ng inyong computer na atay email address ato ang email kay suliran_612@yahoo.com. Naasad tay Facebook account nga kini ang akong Suliran official writers page. Naapod tay postal address nga 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu, Trava Negros Occidental. Hello din ha sa mga nagpuyo sa Castellanes Street, labi na sa mga Andrada family. Ako ang best friend pag high school. Naagid na din ha nagpuyo sa una pero na naman to Chicago si Roan Andrada ug kang kita Minerva Andrada. Hello ug maayong pagpaminaw ninyong tanan. Ato ang quote for the day nag-ingon nga marriage is not a game for the young. Mao bitaw na tinuod gyud kay dili man ni balay-balay good ang kami niuon nga iniguman mamauli na tas ato kay gitawag na tas atong mama ug papa kay manihapon na no ang taning kami niuon forever tininuod ni dili ni tiaw di ni binuang and kinahanglan
gyud nga ready ta, andam ta, and that mature na ato ang huna-huna nga mausab na ang ato ang kinabuhi tungod kay naatay responsibilidad nga gisudlan no deres ka to ang kaminyoon. Punto legal karong adlaw, klaro kayo sa ato ang drama nga ato ang na sinati nga naminyo ni sila tungod kay gisungog-sungog manggod. Unya kay natintal man tungod kay mga batan-on palagi. Unya gikonsensya kay nabuntis man no? Unya maong gikasal ni sila apa ni abot man nga nahigugma na gyud siyang tinuoray sa laing babay nga mawagtang na noon ang iyahang matawag na hinuon gyud niya no nga kanang sorry for the word ha pero mo man gyud gitawag gud nato usahay no kabit katus ani no ang atong letter sender si Junjon. Nag-ipon sila og namabdos pud ni sa ani dihang nahibaw-an sa kaliwat ni Maricon katong iyahang asawa gidid-an na siya pagduaw sa ilahang anak ni Maricon kay kulatahon siya magpakita pa siya sa iyahang anak. Okay, unang pangutana, sa mayor mi nakasal sa ako ang asawa, tinuod ba nga ang gisulti sa ako ang amigo nga mo expire og 7 years ang kasal sa mayor, diin man napunitan sa imuhang amigo ang iyahang panghuna-huna nga naay expiration date depende og asa ka magpakasal. Huy in town, basta authorized lang gyud no sama sa mayor ang ning kasal ninyo na kay marriage certificate na rehistro forever in town ang tamla ana dong og inday. John dili gid in town na tinuod walay expiration date ang kaminyoon maski pag kinsay ning kasal ninyo basta naa kay marriage certificate. Gusto kag ma-invalidated na magpa-anal gyud ka or magpaabot kang kwaon ang usa ninyo. Ang problema ikay mauna ay ang bubulahan dito ang imong asawa. Gusto ka mo hawa mo gawas din ha, magpa-anal ka kay walay expiration date ang kaminyoon. Ikaduhang pangutana, mapriso ba ko ani nga nangabit man ko ug mabdos ra ba ang akong kapuyo ron ug nag-ipon mi unsa may akong kaso. Okay, laki manggog ka John, minyo ka naa kay tulubagon sa imuhang asawa. Usa sa imuhang responsibility ug obligation is to observe mutual love, respect, fidelity. Higugmaon imuhang asawa, respetuhon siya ug di ka mangitaglain. Zero kita dihang dapita kay nangita kag laing hinigugma. Syempre wa nimo respetuha kay imo man siyang gibiyaan. Ikatulo di ay nangita kag lain so ex gyud tanan ani. Unya ang ato ang balaod nag-ingon nga kung ang laki minyo unya makigpuyo og laing babay nga di niya asawa. Unya ang ilahang panagpuyo mura sila banag asawa. Unya skandaluso. Ang ilahang pagpuyo isip banag asawa ang kasong ipasakalaban nimo is kaso nga concubinage. Pwede sagang malabayan og kaso kanang gitawag natong Republic Act 9262 nga kung pananglitan makit-an nga naapektado ang imuhang asawa emotionally, psychologically, nakabitaw kag mga bati nga gawi samot na nga wa ka mohatag baron tingalig sustento para niya as spousal support ug child support sa inyong bata. Basin po maigo po kadihang dapita sa Republic Act 9262. Ikatulong pangutana, kung manganak ning akong kabit unsa may apelyido nga dadon sa among anak, ako ba o sa akong ka-live-in? Now, ang kanang bata nga inyahang ianak, hands down, illegitimate yun ang status anak. Kay minyo man ka. Ang balaod, pwede manggod, dili manggod ka, pwede manggod makadala no ang bata sa apelyido sa papa kung imuhang angkunon. Kung nabuntisan lang manggod nimo wa mo nagpuyo, di ka makihag concubinage, di pug ka makiha tungod kay laki man ka, di man ikay magbring honor sa pamilya, dishonor sa pamilya. Mahog na siya nga dili ka makasuhan kay nakabuntis ka. No, nakasuhan ka tungod kay nakigpuyo ka anang bayhana nga di nimo asawa nga mura niya ang inyong panagpuyo isip ba nag-asawa isip man nagtiayon. Okay, now pwede ba siya makadala sa imong apelyido? Yes, pwede siya makadala sa imong apelyido kung imong i-acknowledge. Okay, ikaw pa og katapusang pangutana adiday katapusan kay lima man second to the last pa di ay mga sukintig paminaw nasuko ang kaliwat sa akong asawa nga nangabit ko natural no maski ako dili nako nila paduawon sa among anak sa akong asawa, makatarunganon ba sila? Nganong ikaw dong, makatarunganong nangabit ka? Kay ila man ko nung kulatahon ko, kung muduwa ko sa akong anak, kung ilagi kong kulatahon, makakihab ako nila. Okay. Now, of course, di jud ko mo konsenti anang imuhang gibuhat. Di man na sayo mahigughat taglain. Pero
minyo manggog ka. Kung di na gyud ka magmalipayon, muagig buhaton gid nato ang sakto. Gawas usa sa imong kamilyoon. Lahi man gud mo gawas lang kasi inyong balay physically, no? Kumparaan nang mugawas gyud kasi imong kamilyoon meaning magpaanal ka. Meaning girespeto nimo ang pamilya sa babay, girespeto pud nimo ang imuhang current nga uyab karon, no? Kay kana si Ani, kay hatagan, di pod nimo itugot nga tawgon lang siyang kabit, no? Tawgon lang siyang number 2. So I hope buhaton nimo ang sakto. Now, kabahin sa ilahang kasuko nimo, I think normal ug natural pod na nga malagot sila nimo tungod manggod pod sa imuhang gibuhat kinsa may malipay, no? Syempre makakita ka nga nasakitan ang imuhang igsuon, ang imuhang anak. Malangya tungod nga ikaw mo'y ning hatag og kasakit niya. Malagot gid pod na, and initial reaction gyud is ang bata. Now, going to the bata, I hope kamong tanan nga naminaw diri inyo pud untang huna-hunaon nga kung maglagot ta sa amahan or maglagot ta sa ginikanan aning bataa, ang bata di nato at napahimungtan sa ato ang kalagot ug di pud nato anginon. Timan-i nga kung kaayuhan sa bata nga makakita sa iyahang ginikanan ug makaila sa iyahang mga ginikanan. Dili pud ko muuyon gud anang the usual nga kung although makasabot ko ana nga reaction, I hope later on kung mabugnaw na makahuna-huna sila ug makarealize sila nga ang kanang pagdili sa bata nga makakita sa iyahang amahan di na makaayo sa development pud sa bata. Ang kanang issue sa support, kanang issue sa spousal support, lahiun na natog storya, inyuhan ng pagasturyahan, isip adults, isip mga tao nga sakto nagpangutok, isip nga mga tao nga sakto na sa edad, nga mga mature na, mga edukado na, no, mga naisaktong pamatasan, ingon anaon na nato pag deal og pag-approach, no. Now, kung kulatahon, di pud ka pwede pud musugot, no, nga mudasdas pud ka didto. Kumuadto ka, kay wa na po kay respeto, basin matrespassing ka, makiha po ka. Of course, kung kulatahon sa gyud ka, di po sakto ilahang buhaton, kay wa may katungod, no? Ang maski kinsang tao, maski pag nibuhat og sayop nimo nga mubaws og laing sayop. Okay? So, ug kulatahon ka, of course, makakiha ka. Ikalima, ang katapusang pangutana, gusto na lang unta ko nga magpaanal sa among kasal. Very good. Pila may magastuan na tinuod ba nga 300,000 ang magasto pagpaanal? Dili baya naabya gyud uban nga mga abogado nga mas ubos, no? Og fees magdepende gyud na sa abogado, so mangita lang kag abogado nga kaya og musugot nga i-lower ang ilahang attorney's fees para matabangan ka. Naagyo daghan din ha. Ang importante magpaanal lang gyud ka kay para nako mao gyud nay sakto gyud nga buhaton ug imong gihigugman is ani kaning imuhang true love karon, hatagan gyud nimo siya sa sakto nga titulo. Make her the legal wife by going out of your marriage. Kay para pod matagaan, and this is the best gift nga imuhang mahatag sa imuhang asawa karon, ang iyahang freedom. Kaysa para makapangita na lang, free na po siya nga makapangita og lain og move on. Okay? I hope you will do the right thing, Junjun. Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga na amoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa to ang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.